Nasigag vlog ba niya? Malimot na ka nga. Ay mong lawas na kinahanglan po dahil sa imuhang pagtagad. Good morning. Bisaya. Jogging ko karon kay nagtaod-taod na. Nade ko karon sa uptown Cagayan de Oro. Saka ta diri. Morning Rotunda Fountain. Rotunda and then dunay fountain sa Pueblo de Oro, uptown Cagayan de Oro. Diri raw kilid sa SM. Klaro no? Karong adlaw kay bawo ko nga dunay daghan ninyo nga wala na nakauli sa Cagayan de Oro, ilabi na tong uban nga mga kaigsuonan nato nga nanarbaho sa Butanta, Manila or Cebu nya dugay na mong waka uli, waka duaw nya gimingaw na mo sa Cagayan de Oro. So today I'm going to show you what is Cagayan de Oro today. Ilabi na tong mga igsoon na to nga dugay nang sa ubang nasod, nasa Amerika, nasa Australia ug uban pa. Kini lang diring dapito sa wa pa ning SM. Kini wa pa ni kaniadto. Ang naa diri kaniadto ang kana rag yung Manresa kanang Xavier University College of Agriculture, and then gisundan kani sa Pueblo kanang syempre dunay golf course diha, and then kanang Pueblo office. And then hinahinay ni Usbong ang development dito sa uptown Cagayan de Oro, ilabi na ning SM, and then kaning Pueblo Business District, doon ay concentrics, and then nisunod na po dayon ang mga subdivision na mga dagko o gagmay nga subdivision dito sa uptown CDO Lumbia area.
12:22 untong tutok mga ka 1 to 3 unya. Ang kining uptown dili matag-an, dunay panahon nga sobra ka daghan ang mga sakyanan, dunay po panahon nga parehas ingon ani. Igo lang. Takhinumdum mo diri katong higalaay. So dirito ang mga cottages gikan ngadto na padung yung ngadto. So kana mo nang bag-ong tulay ang GR Borja. Kanang diha mga igsoon mano nang Marcos Bridge. Diya sa pagkakaroon wa pa ni giabrihan. Nahimo pa ni siyang jogginganan. Dunay uban nga magbike-bike. So nahimong kuan ba kana bang binyo para ma-exercise ang mga katawhan. Pero sa pagkakaroon gidungog man nga abrihan na kini. So let's see kung paboton.
ning boulevard. So mo na ni no, mga panimalay. Kani adto tubig na ni diri ana. Kana bitaw usahay mataas ang tubig, usaka usahay kung dili pod taob, igo ra pod. Doon na mo gidagang mga higayon nga dunay bagyo unya. Dunay daghang insidente nga naay daghang mga lumos, mga anod. So mao nang gibuhatan og boulevard, ilabi na tong recent nga bagyong Sindong. Nalik ko karon sa SM downtown. Lahi na po na kong sinina na ko i-share ninyo. Grabe di ko ka di malas kahapon. But karon kuha na sa doktor ako ang drone. First time in my life itabo tong insidente sa kuang drone. Tanawa pag ninyo paglupad sa drone wa pag itoy uwan niya karon pagbalik sa drone padung na sa kuha tanawa na murag unos ba nagsugat sa kuang drone. First time gyud nibiyahe ang akong drone nisugat gyud ang lang kuan usog kay nga uwan. So morning SM Cagayan de Oro. Then actually there are two
SM cities here in CDO. Nya kini mo inaas downtown. So mura siya og mura siya og SMC side nga design. But of course, smaller gyud kayo siya nga version. But siguro nasa 4 o 5 ka floors. Then doon na po yung mga BPOs, mga call centers sa ibabaw. So nindot yapon siya. Actually, naswito kay ko diri kay kining SM sa wa pa ni siya nahimong SM. Mao ni siyang Coca-Cola kaniadto, ang plantas ka Coca-Cola. Nya diha ko nagdako mga ka 1 2 3 Des unahan diha. Kuha na sa diha, barangay Lapasan. So karon daghan ni silang malls nga gatapat-tapat diri kani SM. Doon na po dito Centrio and then Quezon City. Labang ta and then lako na to padong dito sa kanang dunay overpass niya. Kaya dire padong dito iskina. Mga nang Ayala, Cagayan de Oro ang Centrio. Comment below ha sa mga taga Cagayan de Oro gyud. Kaniadto sa karaang panahon kining pwesto sa Centrio Mall mo nang Anflo Motors kaniadto katong Mindanao Motors Corporation. Diri skilid mura kining pwesto sa Robinsons mo nang pwesto sa mga carnival ato na. Di ako primero nakakita og kuan kadang sirena nga gipa langoy-langoy sa swimming pool. Pero di ko tao ragod nga gikustyuman og sirena kunuhay. Mao na ning kuan Quezon City. Boss. Iya. Boss. Basta. Sakara diri. Aron nga makalabang ta padung ato sa kuan sa Ayala. Quezon City. Makita niyo mga traffic both sides. Kaya na dire ang Ayala. Yari po kas pikas. Padungat to ang Lapasan o Gusa. Ano yun? Kini dire entrance ni sa Osaka Mall sa Quezon City. And then agi ka diha. Ada Ayala na diha. Ako ang drone karon tuwa na sa technician ang doktor sa drone. Hopefully iyahang mabuhi to nga ako ang drone kay after siya nakalanding gitry na ko siya paandar after overnight nga akong gisuod sa bukasan. Di naman siya maandar. Nag-goal ko kogot kinsa ko di mag-goal. DJI Mini 4 Pro. But hopefully mabalik siya aron nga makapalupad na butag drone balik. Hindi po siya nga mall, mura po siya og sa Cebu Business Park bang Ayala. Kay doon na po siya kamay nga garden, murag silbi, murag terraces ba. Tanawa. Naya po yung mga BPO sa ibabaw. Ay murag kana, murag hotel na Seda. Kini playground na siya garden. Murag yun siya Ayala Cebu nga terraces. Of course, gamay nga version, di siya parehos
sa Cebu Business Park. Oh. Oh, boss, usap pa rin nga, kuan boss, talong boss. Ah, okay. Di na tamad na samok-samok kay busy sila, busy. Alright, nanasod sa kuan na. Ayala Mall, Centrio. Next na tong ipakita. Pohon basig makalaag ko sa kuan downtown CDO kanang Divisoria, ang karaan gyud nga syudad sa Cagayan de Oro. Akong ipakita ninyo. For now, mauning kilid sa Centrio. Boss. Boss. Oh, dali. Hello, may gabi. Hi. Wow. Nag-vlog naman tayo. Isa ako rin ng isaw. Kini isa man ni? Proven. Proven. Mo Japon ni. Alright. Hi ma'am. Dagan na mga barbecuehan dere. Usually mga barbecuehan wow. Hi ma'am. Usa man nang isog mga kaldero. Tinulang manok. Tinulang manok. Wow. Tagalog. Hello. So, nami karon sa North Wing. Mostly dire mga restaurants. So actually kining SM Uptown, duha ni siya ka duha ka buildings. Kining Dres Picas katong original. Then kining North Wing. Now, napaidagan. Wow, nay lift athletics diyo. Tadi. Kira nak bing? Okay. Naday ko under ito. Hot pot. Let's go. Likod ni siya sa kuana SM ASM Dire doon na ikuan dire food park. Hi ma'am. Ito. Let's go. Undang ko og kuan vlog sa gawas kay kusog na yung ulan tanawa gani
kusog na kayong ulan, so di na lang ko mananggit ninyo. Ako na lang tapuson ang vlog karong adlaw. Shout out dahil no, Eleuterio Ando, Tulo-Tulo Consolacion o Florito Brisilas sa Guadalupe, Cebu. Unya also shout out to Mr. Joel Fronda. Again, this is Gawens of 123 Gawens. Daghang salamat. Amping kanunay.